DXDC Radyoman Report. Naglaom na ang mga magtutudlo sa rehiyon onse sa gibuhiang pulong ni Vice President ug Department of Education kon Deped Secretary Sara Duterte nga usa sa tutukan karon sa buhatan mao ang mga benepisyo alang kanila. Atol sa Basic Education Report kon na BER 2024, gipanigurado ni VP Sara nga sakto ang sweldong madawat sa mga maestro ug maestra pinaagi sa overload ug overtime pay. We are committed to taking good care of our learners. The past year, we have placed great emphasis on schools being a safe space for our children. We continue to strengthen the mechanism in safeguarding our learners against all forms of violence, discrimination, and dangers. Ang lahat ng ginagawa natin ay para sa Diyos, sa bayan, at sa pamilyang Pilipino. Nagmamahal, Inday Sara Duterte. Subay niinid ako ang pasalamat sa mga magtutudlong sila Mharla Bharro o Gaga Glenogo sa paghinabi sa DXDC RMN Davao ug sila nang hinaot nga mapatuman dayon kini aron aduna pod sila igong pondong magamit sa panahon nga kinahanglanon ilabi pa nga permi silang mag-apas sa trabahoon bisan lapas na sa oras sa duty. Gawas niini giatangan usab nila ang giingon sa Deped nga maghatag og calamity fund, PhilHealth consulta package alang sa libreng medical consultation ug accident insurance. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko. Radyoman ay Viparido, Tatak, RMN. RMN News. Diretso Balitang Metro Davao.